Tay, lain naman yung lugaran eh. Iskot na ni Karon ba? Pag nasaag yung kuani ba? May lagnay tao na sa unahan Karon, kaya makapunta na ta. Brad, pwede mo na Brad? Asa dapat na itong balay ni sa to? Manulando Brad, katong nagnaay Brad ba? Unos naman yung nasakit ito sa mga Brad. Ako tanang patambal ba? Sa may tawhanan, hindi man magtingog. Uy! Asa dapat ba? Tay, aning tawhanan ni. Sa man ni amang? Sa may mong gilantaw na sa ibabaw, Brad? Ay, nayahampag na ni Ron. Anong tingog tawhanan? Uy! Napiskot ka ng tawhanan ni. Sa man ni buak. Ang Ron. May pamanat sa gunahan di basing tao di ang atong pangutanan na ni nayabak na ni. Putik. Dagan. Brad, pwede mo uta na, Brad? Dagan. Asa na dapit diri ang balay ni Manolando, Brad? Dagan. Nagnaay, Brad, pa manang balay. Dagan. Nay, nasakit sa mga ba? Kinahanglan tambalan, Brad. Dagan. Dagan. Yun to ba? Ano dapit na, Brad? Dagan. Uy! Asa dapit ang balay ni Manolando, Brad ba? Kelawan. Dagan. Mantigong. Uy! Dagan. Ayat balay ni Manolando ba? Katong manang balay yung nagnaay. Dagan. Wala. Dagan. Uy! Dagan. Brad, dapit Brad ba? Ang balay ni Manolando. Manolando, Brad. Patay! Putay karon din nakakalma na napatay na nga akong nagtulak mo. Man ka nga lang Pagpakan sila. Oh, no.